tabang nga mapadali ang pagdungog sa mga kaso sa mga piniriso sulod sa Misamis Oriental Provincial Jail kun imo PJ mao ang i-hearing kun diin gipaagi na sa online ang pagdungog sa kaso sa mga piniriso. Kini ang gipahibalo ni imo PJ Provincial Warden Dominador Tagarda kun diin pipila na ang nakagawas nga mga piniriso sa imo PJ. Gikan sa Hulyo 1 hangtod Agosto 10, miabot na sa 82 ang napagawas nga mga piniriso pinaagi sa release order nga gikan sa nagkalain-laing korte sa Cagayan de Oro ug Misamis Oriental. Naglaom kami nga sumabot nga mga adlaw aduna pay daghan nga mugawas aron sa mapunhuran ang gidaganon sa atong mga piniriso karon dinhi nga nikabyat naghapit 500. Dako man og tabang ang i-hearing apan anaa sab gihapon ang personal appearance depende sa madesisyonan sa korte. Anaa gihapon ang Public Attorney's Office kun PAO o mga private lawyer nga mobisita sa ilang kliyente nga mga piniriso aron paspas nga malihok ang ilang mga kaso. Niining limitado ang lihok gumikan sa pagbantay sa makamatay nga virus gisiguro sa buhatan sa imo PJ nga magbaton gihapon sa social o physical distancing, magsulob og face mask ug sa uban pang mga health protocol nga kinahanglan tumanon aron luwas gihapon ang mga piniriso lakip ang kinsa nga mobisita nga mga abogado. Ang imo PJ padayon sa pagpatuman sa idalaw kun hain gidid-an usa nga pisikal nga makabisita ang pamilya sa preso ug diyan na lamang usa sa online ng ilang panag-istoryahanay. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.